So sa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Elden. Recorded by X Thunder Gaming. Magpakasal na ta? Ure, kaya naman ako. Makabuhi naman ko nimo. O niya, asa man mo puyo? Oh, mga balang gud-gud. O, sige tong. Ikay bahala. Ayog ka bala ka. Mangita sa kog akong kaugalingong kinitaan aron. Makatabang-tabang ko ni mos gastuhan. Nganong mga bang paman mo, Jessa, hubad sa iyong kasal? Anhin nila mo sa bahay. Magkantim ng pikas kwarto. Oh, okay din mo pa. Ay, nganong dili, good. Anak kunti ka. Usasad, mas maayo nga anhi mo aron dili bug ko magmingaw din eh. Sige pa, ako inos disa. Okay ra ka sa papa ni mo nga ato taniya? O lagi day. Siya magani mismo mo'y misulti na ako nga adto lang tapuyo human sa tong kasal. Alden, kuan sa di ay doon ako isulti. Saan na? Nagduda ko basin og mabdos ko. Ha? Delay na kay ko sa menstruation, good. Wis, kung mauna, magpalit og pregnancy test aron atong masiguro. Dong, positive. Mabdos gid ko. Kung muna day, mas bayo yung nga mutipon na lang tang papasamo. Kaysa atong igasto ang kwarta para sa abang sa bahay. Aton lang tigumon para natin magamit inig panganak ni mo. Sige, Dong. Anya, kano sa man imong target na magpakasal ta? Dako na baday ng tiyan ni mo, no, Jessa? Habit na ba ka mga anak? Opa, hapit na. Usa ka buwan na lang ang pabuton. Excited am gani kay ko pa? Excited na sa kong makakita sa akong apo. Pagdalias panahon, no? Murag kalus araman tong bag-ulang ng anak si Jessa. Karon, makalakaw ng inyong anak. Magbuot na ganig iya. Lagi pa? Tuwaray pa. Pohon ba? Basin sa laing branch na kuya assign sa among manager. Kasi tagdugay na kumauli. Oo niya. Nga naman day, ha? Kung mamaliw lang kong tanaw-tanaw sa kong asawa o anak pa. Ha? Kanara day. Uy ka, sunak. Salamat pa. Ay, kapuyas kong lawas eh. Dong, tagdugay na lagi kay kang mauli gikan sa trabaho. Sa una, alas 5 na nakadinis bay. Pero karon maabta na magkag alas 9, baka alas 10.
Lagi day, saan nagibalhin magugog laing branch? Nya, 3 rides sa kayo. Nya, permipig yung traffic. Mo nang madugay sa kuguli day. Basin biyag na akilain ha. Wa ginoon day. Ug di gina mahitabo kay mahal kay mo. Bantay lagi. Wara bagay sukod ang bahos. Jessa. Recorded by X Thunder Gaming. Naglay man kong lawas eh. Nadutlan sa kuda. Pero dili ta pwedeng magpaliluya. Kay natin pamilya nga nagsalig nato. Oh, Elden. Okay ra ka? Okay ra ma'am. Mura magdili ka okay. Unsa man doon na kay gipamati? Bumutaning mamo eh. Init man ka? Pahuway lang sa kaha. Or pauli lang sa inyo. Okay ra ko mamoy. Kayars kong lawas. Nahala sige. Ikaw. Pero agday mong lawas ha. Kung dili na gid kaya, pauli na lang. Sige ma'am, salamat. Alden, bangon diha! Bangon diha! Ito banday. Betulgaw na ko. Ay, ano man ka? Imong t-shirt kag gisulod pag usang adlaw. Baho kayong perfume sa usa ka babay. Nakay babay no? Unsa? Day, wa man taon. Uy. Ayaw pa makak na ko. Wa ko ingon ana nga perfume og mas labaw na nga dili na imong perfume. Tugan. Kisay babay nimo? Jessa, wa lagi ko'y babay. Wa tang ko nagbinuang ni mo, day. Adi ay. So dili gid ka mo tugan ako. Pues mao man ka ha. Ayaw ba ka kong mahayis tanan ha? Usa ba ko ito? Gaya nga wa man yung ko'y babay. Jessa! Jessa, asa ka? Wa pa mauli si Jessa. Wa pagid pa. O, ano man? Nag-away mo? O pa. Ya kong gidudahan nga mo'y babay kuno ko. Bisag wa yun. Na, silusa day ng asawa mo. Ambot ay. Di man na siya ingon ana. Sa una, kung ano magkana siya sa una. Karoon naman na. Nahala. Kawat talang una ang imong asawa diha kay matugog una, ha? Sige pa. Nakatuog man ako din sa sala. Nasa isang les buntag. Nadabagas Jessa. Day! Jessa! Day! Huwag pa magyapon sa muli. Asam ka siya. Kabihin naman lang. Pero wapag yung si Jessa mauli. Dahil pa uli na taon maluwi ka. Dahil Jessa. Oh, dahil salamat ka ni uli ka. Salamat taon. Di makagikan. Ayaw na lang pangutan na. Ang importante nga na uli pa ko. Dahil Jessa. Nga manis Jessa.
Nagkaanam na siya kabugnaw na ako. Dong Elden. Ngano nang? Dili lang unta din mo ikalain ang akong istorya ha. Pero naluoy namang gugkuni mo dong. Ngano nang? Panidin ang asawa ni mo. Kay murag dagduwa na nagkayo. Usa na? Dili lang kumusulti kung si Kinsa. Pero nakaila kaayo ka. Nang? Noong sam ko, di man mawa ang gisulti sa mong silingan ako. Di ko gusto nga mutuo, pero ganun grabe man kayo ang kubas kong dugan. Mo under time ka? Unta, ma'am. Doon na lang ko'y emergencies kong pamilya. Nahala sige. Kung pamilya ang rason, dili ti kapugngan. Kay your family will always be your family. Salamat kayo, ma'am. Amping. Nga naman ko. Grabe yun ang kubas kong dugan na. Mura magbubuto nga kong dugan. Dajis, ha? Ano mas lamig magkakay sa imong anak? Elden? Niya ka? Mga hayop mo! Mga salbahe sa unang ko! Nak, pasaylo ako. Huwag mo'y kaluoy na ko. Ikaw, amahan matataka. Pero nipatol ka sa kong asawa! Ug ikaw, nipatol ka sa kong amahan? Asan man ang iyong utok? Elden, Sugod ka ron. Wa na ko'y asawa. Ug kalimtan sa dako nga may amahan pa ko! Elden, please! Mga baboy mo! Pamahawa mo sa kong tubangan kung di mo gustong mapatay ta mo! Sakit yung kayo ang gibuhat sa kong amahan o sa akong asawa. Wa ko magdahom nga makabuhat baray sila sa pagluib nako. Hangtod karon, niya paghihapon ang grabing kalagot na kong gibati. Dinhin lang kutob ug daghang salamat, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalang kaagi ni Elden nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga rekalahan. Sana'y di na lang. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba da sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga San Ricardo, Southern Leyte. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Abi.
Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Daryl. Ikaw mga day na. Dali, dayon. Oh. Naunsa man ka? Ganun gilang ba man na nimong pultahan? Kanihar ako sige chat nimo. Pero wag ka mo reply. Na ako'y gibuhat nga assignment, good. Wa ko makabantay sa imong message. Nakaigibuhat nga assignment? Or may gikauban kang lalaki din sa imong boarding house? Unsay laki ba, uy? Nagpataka naman lang kagbuka ng imong bakba, uy. Wa ko'y lalaki nga gikauban din, he. Tugaan na lang! Wa lagi ka gikauban din ng laki? Murag dili naman kita magkasinabot, uy, Daryl. Mayo pag magbuhag na lang ta. Pila ka adlaw naman ron nga wa na magpakita si Daryl na ako. Giseryoso siguro niya ang akong giingon nga magbuwag mi. Bahala siya, uy. Naamay ni message na ako. Just sent ang pangalan. Kalingawan ko nag-reply, be. Kumusta? Okay ra. Salamat ha, naging friend ka rin ko. Okay ra, uy. Abi, di pasok ang imong uyap na makikstorya kas laing lalaki. Aw, masok ko to ron kung mahibaw. Pero, naglalis man meron. Uy, ano man? Ang gamay ragod kayong mga butanggod. Sige lang, basin maukira mo. Maayo unta. Manawag lang niya ko ni mo, ha? Kung may time ko, duty pamugod ko. Sige, Jazz. Amping. Abi na kong dili na ka magpakita na ako. Di na bitaw unta ko mapakita nimo. Unya? Ngano ni amang ka? Gimingaw mo ko nimo. Sa muka, sige kiskis, diha, uy. Bisag gimingaw ta niya. Nabadi, uy. Pero bitaw nga gimingaw ko nimo. Sa mukha eh. Daryl, ayaw ba? Thank you. Salamat. Ikaw, ha? Nakuha gid ko nimo, ha? Nga naman ay labang ka na ako. Ayaw ba ako pasag ni Daryl, ha? Di lagi, promise. May nahitabo ninyo sa imong uyap. O, Jacent. Huwag niyo ko makabalibad, uy. Nga sa ato pa, okay na di mo? May hitabo naman ninyo. Okay na lang. Abi, nada ko'y isultid mo. Unsa man na? Bisan og may nahitabo na nimo ug sa imong uyap. Pero, abi, love pagyapon di ka. Panguyab na ning imo, Jacent? Obi. Pero ay kabala ka. Okay ra ko nga, di na masugton. Ang importante nga, naibaw ka nga love di ka. Jacent. Recorded by X Thunder Gaming. Pila naman ron kasi mana ang nakalabay? Wa mong gid magpakita si Daryl na ako. Akong sawayan ng kontak, be. Nanawag lagi ka. May tuyo ka. Unsa ko na pagkasulti, ha? Mura naman tag dili uyab, ana. Muta na ko kung may tuyo ka ba na ako. Nahibong lang ko nga nang wa na ka magpakita na ako. Busy na ko eh.
O kung mo na wala kay panahon ako, magbuwag na lang ta. Oh, ikaw. Okay ra po. O sige, magbuwag ta. Daryl, Sa ato pa, may chance na di ko nimo kay nagbuwag naman mo si Daryl. Jason, Sugta lang ako, Bi. Kay wala pa to kayo iyap. sige na lang, uy. O na, ako na kang gisugot. Salamat, love. Love dayon? Manay gusto na ko nga atong tawganay, love. Sige, good. Maumang ka ha. Kumusta, love? Okay ra, love. Love, na ako'y isulti ni mo ba? Oh, unsa man na? Sakit man ang akong batang. O niya ang akong boobs, sakit pod. Nilabad kayo ang akong Basta stress na ka sa imbog skwela. O di ba na, pasmo ka? Ambot ini love, uy. O niya atong usang buwan. Wala ko reglaha. Basig buntis ka? Nga nung gutang mo buntis man ko. Nga kausara man tong ninahitabo na mo ni Daryl. Pagpiti lang, love. Aron, sure. Sige love. Manawag lang niya kung usab niyo mo ha. Kinuo ko. Positive. Kinalamibaw ini si Jason. Love. Oh, love. Ganun naghilabang ka. Mabdos ko, love. Utsa. Okay sa may aman. Si Daryl ba? Oh, love. Kaya wa may laing nakahilabot na ako. Buwagin na lang ko, love. Di ka na ko buwagan. Pero mabdos ko. Ug dili ikaw ang amahan. Ako ang mga mahan sa ibang sabak. Jason. Pauli ko na sa liti. Aron, magbinig ta. Jason. Sa tigisulti mo, mabus ka? Oh, Daryl. Huwag sa may man. Ikaw. Mo ba? Ano sa may plano ni mo? Wala po plano eh. Pagkatawa lang ano nang gimabdos ni mo. Magsabot lang yata kung mga anak ka. Daryl. Kumusta naman ka? Dili ko okay. Kano sa amin di ka mo pauli? December ba? Kadugay, good. Ang akong gusto nga ni Aka sa dili pa ko mga anak. Pauli na diri. Ipamahimo, love, kay kuwang pa nga kong kwarta. Wat-wat lang, good. Wa ko'y labot kung kuwang pa ng kwarta ni mo. Ang akong gusto nga ni Aka sa dili pa ko mga anak. Di lagi mahimo. Akong mauna. May pagmagbuwag na lang ta. Love, Ayaw na kontak-kontak na ko ha. Kay magkigbuwag na ko ni mo. Usa tong giingon mo, abi? Mabdus ka? Ug dili manubag ang amahan na? Opa, Sa ato pa, munda lang kasing pag-eskwela. maugin ay mahitabo pa. Pasaylo ako ninyo, ma. Pasaylo. Kalamit bin panitan mo kay na. Dang, ano na nagpasakiti ang atong anak? Usao man na nato. Nahitabo naman na. Pasaylo ako ninyo, ma. Hey! Pakatawhan na lang ng imong gimabdos, abi. Bahala og way ilhong amahan.
Salamat in taon nga. Maayo ra nga ako pagpanganak. At imanon ko ning bata. Bahala na ugoy amahan. Oh. Si Daryl maning nanawag. Hello, Daryl. Basta, Ni, nanganak bisag way di barog nga amahan. nga ako bang apelidong gidaas bata? Nganong imo mga apelyido? Nga wa man ka magpakita nako. Di ba, Nay? Daryl, Ano ko man mo ipadangan ko apelido? Nga ako may amas bata? dili ka ba makasabot? Dili na ko mahimong ipada ang imong apelyido kay wa ka diri sa akong pagpanganak. Ha, umahimo ba? Ayaw na kong sa muka, Daryl. Kay malipayon ako bisag wa ko'y laki sa akong kinabuhi. Dalion ako niya akong gibuhat. Kay karon taod-taod, mumata na nga akong baby. Abi, Ma! gawaso na diha kini nangita nimo. Kinsa may nangita na ako? Kinsa may nangita na ako, Ma? Kumusta lang? Jacent? Nakatultol sa kadinhi, no? Silingan ng butag barangay. Mao ba? Nganong ni aday ka? Pwedeng maglingkod na da aron magkastorya tag mayo. Abi, una, pasaylo ako nga wagid ko makapauli atong panahon nga gusto ko nimong papaulion. Okay ra, uy. Og, pasensya na ha nga. Giapura ka na kog papauli atong panahon na. Aborido kayo nga akong utok, good. Kay, mga anak ko nga, way ilong amahan ang akong anak. Kay si Daryl sad, iya naman sa kong gipasaktan. Pero okay ra. Nakadawat naman sa dang akong ginikanan sa akong kahimtang. Ngano di ay tuod nga, nagpakita man ka na ako, Jacent. Kay gusto kong tumanon ang akong gisaan nimo. Jacent, Mag-iipon ta. Aron magdako ang bata nga may ilhong amahan. dili ka maawaw sa mga tao? Nga magbuhi og bata nga dili imong dugo? Wa ko'y labot ko nun sa may isulti sa mga tao. Basta dawat na ko kung unsa ka man. Kay love kay ka. Jacent, Unsa man, love ba ko nimo? wa pa man gud mawaang akong gugma nimo. Ako mo na, mag-ipon ta. Aron magdako ang bata nga may mama o may papa siya nga matawag. Salamat, Jacent. Abi, I love you, love. I love you too, Jacent. Hindi man araw-araw na nakangit. Wa ko magdahom nga magkabalik pa mi ni Jacent. Sa pagkakaroon, nagplano naming magpakasala. Dinhi na lang kutob og daghan salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga galang kaagi ni Abi nga taga San Ricardo, Southern Leyte. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit ni Ragalan, palagi. Ngunit sa huli Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Rose. Recorded by X Thunder Gaming. Next time, wear proper attire. Mas ka pagsalig sa client nimo when you can't even present yourself properly. Sorry, sir. Yatagan ka ni mong allowance para sa inyong isulob. Gamita to. Noted, sir. Sorry. Shit. Nakasabaan na sad ko. Oh. Ay. Nangatagak pag ng mga folder. Preset. Buddy, let me help you. Thank you. Here's more. Ako na si Daniel. Ikaw. Rose. Ingon na lang ginas boss sa mga employee niya. Ilabi na kung makakita siya og grabing potential nimo. Mao ba? Gingon na sa kunya sa una. Mao din nga suhito kayo kaniya. Yeah. Dinner ta? Sure, sige ba? Mahal sa tika. Kano sa matay na ito i-public ato relasyon? Taod-taod na sa ta. Rose, naibawid ka nga bawal sa tong trabahoan nga mag-uyab-uyab ang mga empleyado, di ba? Ay, noon sad. Ang importante nga naibaw tong duha ko nun sa ta. I love you. I love you too. Day, gipatawag ka ni boss. Ha? Nga naman ko, no? Wasad ko pa ibaw. Ato alang. Sir? Congratulations. I'm promoting you to be our department manager. Nahibaw na matingali ka sa mga key responsibilities, di ba? Yes, sir. Good. So, unsa man, dawato ni mo ang mong promotion? Of course, sir. Nalipay kay ko. Og thank you for trusting me. Karong Sabado, I will let everyone know nga ikaw na ang bagong department manager. And nasa ko i-announce on the same day. So everyone should be there. Noted, sir. Pwede na kang mubalik sa mong trabaho. Congratulations, Rose. Thank you. Daniel. Everyone, listen up. I want everybody to know nga starting on Monday, Rose will be the new department manager. Why, congratulations, Dad! Thank you. And nabagoy lang announcement. Ang akong unika iha, kaslunon na pudpuhon, with Daniel. Si Daniel. Kasulunan sa anak sa mong boss. Recorded by X Thunder Gaming. Hayop siya. Hayop siya.
Iyo kong gibuang. Og ako, ituosad ko. Busit. Busit. Rose! Ablihiyon ako! Magagnaong. Ni anhi pagyuta. Gawason ako. Rose, please, pasudlaw na ko. Dili ko. Kung may toyo kay sulti na dayon. Rose, mahal di ka. Pasudlaw na ko. Ang saba! May mabayo pamugos. Pasudla lagi ko. Sa suta mag-istorya. Daniel, unsa ba? Ano ni suot magyud ka? Huwag isira pag yun di mapultahan. Sige, ako di mo. Daniel, dili ko. Minyuuno na ka. Naiba kong giling mo kay. Kanahan kayo na, di ba? Daniel, unsa pa? Uliin ko. Dili ko. Dili na ko. Dili na ko. Please, ayaw. Dili na ko. Daniel, ayaw. Ayaw. Hayop ka. Nanginaot ko nga. Huwag kayo lang sultihan sa nahita mo na to, ha? Kalugos ko ni mo. Rose, mahalan di ka. Sorry. Unsa? Wala dila nagamusumbong sa iyang gibuhat nimo. Dili na ko kaya. Dili mo kaya kay mahalo ka? O dili mo kaya tungkol kay mahal pagyapon nimo siya? Mahal paghapon ako siya. Pero uno naman taon na siya dayo, uy. Unsa may laban nimo ana? Sakit kaayo, day. Oh, sakit yung kayo na. Kanang nagtuok ka nga kamo na di ay, pero ang ending sa laing babae nagpakasal. Ano ka sakit? Anak ko din sa tumbos. Mao nga kung ako pa ikaw, girl, no? Back out na lang, uy, kay wakilabang. Day. Unsa? Mo resign ka. Oh, sir. Pero nga naman, Personal reasons lang, sir. di gyud ako gusto nga mupahawa ka. Pero kung dili gyud ka magpapugong, wa ko'y mahimo. Thank you, sir. Oh, kumusta naman ka, girl? Minyo na. Og na sa may anak. Wow, may gali ka nag-move on ka, no? Nag-move on ka itong tawahan na? Hoy, ay kung ina nga hangtod ka ron, nagkasamok paghihapon siya nagkasamok paghihapon siya sa mga una-una. Day. Day, putla na, uy, minyo na ka. Ug bayan nagkasad mo. Unfair kayo na para sa imong baan na, kung ipadayo na nimo. Day. Pila nakatuig ang nakalapay. Pero hangtod karon, naapaghapon siya sa akong kasing-kasing. Kumusta na ka siya? Naguna-una basad ka siya na ako karon. Bakit di magawang limut tangi kong Sa tinuod lang, nakigminyo lang ko sa kumbana karon aron matabunan ang sakit nga ko na feel atong higayon na kang Daniel. Dili magug ko makadawat nga nakahimo siya sa pagbuang nako. Daghan kong mga first experience nga kauban siya.
Og hangtod karon, naglisod paghapon kog move on niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Laman itong puso. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga hikalang kaagi ni Rose nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan hanggang ngayon. Ang kaagi gibahatan na doa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan na official Facebook page. Hangdut sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pala sa iyang kaagi karon? Maganing sa kababay nga nagtago sa address sa Jinsan City. Ang atong tatampo, nagdasangan nga Susan. Recorded by X Thunder Gaming. O unsay dili ka magpa-enroll og private? Ma, ano ko ng kurata? Mahal ba kayo ang private? Anak, unsa madain na Maka-afford man mi ni Papa ni mo, anak. Isan ba, ma? Maura magyapon akong makatunan kung sa public kumuswila. Pero nak, lahi nga privilege ang imong may experience kung naakas mahalon nga eskwelahan. Ma, please. Mani gusto na ako. Kung mahimo, pasagdi na lang ko kung asa ko gusto mo eskwela. Nak. Nalo, sige. Dako man sa mig salig ni Papa ni mo. Ang dami mo suporta kung asa ka gusto. Hi. Karon pa lagi ko makakita nimo dinhi sa among eskwelahan. Bago ka no? Oo. Ako rin si Joseph. Ikaw? Ako po si Mitch. Amiga na ta, ha? Sure. Oh, wow! Kadako gud din ninyog bay. Nganong naaraman ka sa public ni eskwela? Kaso kwarta eh. Maram gyapon akong makatununan gud. Maayo pa ka no? Kay bisan og dato mo pero dili gid mo ipakita nga dato mo. Di na ko gustong maguna-una gud nga nindot kayong life. Nya ang ubang mga tao. Way gipang kaon. Buotan giday ka, Joseph. Joseph, nak! Ay, niya naman day mo. Dali na. Dayon mo din, he. Ipalaila na akong imong amiga. Ma Susan, si Mitch day, ako amiga. Mitch, akong mama, si Mama Susan. Finally, nakakita na gid ko nimo, Mitch. Ikaw di ang sigigisgot na ako nga amiga niya. Hi, tita. Nice to meet you. Nice to meet you, pod. Anhin na lang panihapon, ha? Oga, Joseph, inighuman, ihatod na lang siya. Sige ma. Grabe ni mo no, Joseph. Grabihan ni mo ka, Loki, uy. Liman ka, ana? Naaman di kay sakyanan pero bisag ka usa, wag gyud ko makakita nimo nga imo ning gigamit sa atong eskwelahan. Tagsar kay kong mugamit ano eh. Abi pa lang, nanghambog ko. Swerte gyud kaayo ang babae nga imong maasawa pohon. Kay murag naa na gyud mo ang tanan. Mitch.
Dihara nga mo sa unahan ka ng gate nga blue. Ha? Dili ka gustog bagong cellphone kay imo na lang kwartahon? O ma, okay pa mo sa akong cellphone? Pero nak, nanong kwarta man? Unsaon man imo ang kwarta? Nakoy gustong palitan ma. Nala sige. Pila may gusto nimo? Kadaghan ko din mo gipangumpra. Unsaon man na nimo? Ako ning ibahin-bahin sa mga tao nga nanginahanglan. Hala, kadaghan ani? Makaya ka ni nato kung kita lang duha? Lagi. Ikaw, kung na kay mga kailang nga gustong mo volunteer, pwede ra. Sige, sige. Mangunta ko sa kumakaila, iniguman na to din Salamat kay si mo kinabang nung ha. Pinalapon ka daw nga wagin mitarong pagkaon nili, oy. Way sa pa yan, tay. Pagpakabusog mo, tay, ha? Oo, salamat yung kayo nung. Hurot na gyud ang akong bilib ni mo, Joseph. Grabe gid kaayo ka kamati na bangon, no? Imagine, pila na sad ka tuig ding atong gibuhat kod nga. Suroyo na to ang mga lugar nga tabangonon kaayo. Ay to di ay, naibaw ba si mama ni mo, ani? Wasili kalibutan nga muana ko ng mga lugar. Kaya nahibaw mo kung masuko sila. Masuko? Nga naman. Di sila masuko nga mutabang ko. Pero di sad sila gusto nga ako may mangunay kay pasing ko nun doon daw tang mahitabo na ko. Hinuon sad. Ilado ba imong pamilya pod kay naamoy dagkong mga negosyo dinhi. Delikado kung na makailan ni mo niya mo take advantage sa maong higayon, di ba? Malagi. Oh, Joseph! Recorded by X Thunder Gaming. Doon na siya TB kun tuberculosis. Unsa, Dok? Nga naman, uwa may gitibi sa amo. It could be the possibility nga base na siya giadtuan nga lugar o natakdan siya. Ginoo ko. Unsa, Dok? Kadaot na di mo, nak. Ma, sorry. Sorry sa kong kahimtang. Ayaw pag-sorry. Basta, nak, pagpakaayo, ha? Love kayo ka ni Mama. Monity man eh. Nganong nahitabo man ni sa atong anak. Susan, gusto na. Dili gusto si Joseph nga makakita nato nga mag-uol. Dili ko gustong mawa siya nato. Maski ako. Masakitan kong magtanaw nga mao kini nahitabo sa tong anak karon. Pero pahuway una. Wa kay tarong pahuway rong mga nangaging adlaw. Way laing gikuhaan og kusog ang atong anak karong panahon na kundili nato ra. Nakatug man di ay ko. Day, mayo kay ni mata ka na.
Ngano, doon na ba'y nahitabo? Wa na si Joseph. Unsa? Unsay wa na? Patay na siya, day. Dili. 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 Oh, Diyos. Anak ko. Tita Condolence. Salamat, Mitch. Day, tanaw. Daghan kayong mga tao nga nibilar. Nakaila ba ka anak nila? Uwa. Uwa man ko makaila anak nila. Kadaghan ko anak nila. Kinsa man na sila. Tita, basin og ang mga tao na nga gipangtabangan ni Joseph sa diyang buhi pa siya. Unsa? Ang tinuod, tita, daghan og mga natabangan si Joseph. Ganahan kayo siyang mutabang sa mga tao nga tabangonon kaayo, tita. Gani, nakakuyog ko niya makapila na kahigayon, ana. Unsa? Sakit kayo una-unaon, tita nga. Kasayo kayo gikuha si Joseph. Nga grabe siya ka maayong tao. Grabe ka humble o grabe ka matinabangon. Anak ko. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga lamang Davao City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jovel. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Cherry. Jovel, Manay tinuod siya. Nagkagusto ko ni mo. May chance ka ko. nganong mulimod man ko nga ang tinuod. Ganahan man sa ko ni mo, Jovel. Kung mauna kita na. O, Jovel, uyab na ta. Salamat, Cherry nga. Huwag ko ni mo pantusa. Salamat yun kayo. Jovel, unsa man yung gibukat ni mo na ako, uy. Sakti lang ko. Iya, pitata. Basig mamaptos ko. Sus, kapala ka. Kung mamabdus ka, di mo ka na ako pasaktin. Bantay ha. Muna gini. Pasaktihan ko sa kumpatan ni mo. Jovel. Jovel, na ako'y problema. Ano sa may problema ni mo? Mabdos ko. Mayo hinuon. Nalipay ka nga mabdos ko. Siyempre, kay mahimo na gud kong amahan. Unsa may atong buhaton ini? Ay, kabala ka. Magtipon ta. Ha? Nga naman. Di ka masugot? Oh, musugot man. Kung mao na. Mangita ko atong kapuyan. Dong, Javel! Day, ngano ka? Sakit kaya nga akong tiyan, Dong. Basig mo anak na ka, day. Dali. Ako manda doon sa ospital.
Saon sa mandong. Sa imong paghatag na kog anak, day. Magpasalamat sa kus Ginoo dong. Kay gimahal o gipangga ko nimo. I love you, day. I love you too, Jovel. Naon sa man ka? Gano'n na ginuktok man ka? Day. Ako lang giuna-una, day ba? Nga, magkadako nga tong anak. Magkadako po na nga tong gasto niya. Maulagi dong, uy. Unya, gamay kaya nga akong sweldo sa akong gitrabahoan. Huwag ni kaabot sa minimum. Unsa may plano nimo dong? Mubalin kong trabaho, day. Asa man ka mo balhin? Nakoy nakitaan nga driver. Nga siya rasab ang mukarga sa iyong deliver. Ako tong atngan basig makatabang to nako. Boss, ngayong adlaw. Hilok, siya to. Pero may mungod kong makabantay nimo boss nga ikaw ra imo karga sa imong i-deliver ba? Wala kay helper? Ay, wala ginungoy. Kaya akong helper, di pa uli man, wala man balik. Uy, pila sa na isweldo sa imong helper ninyo boss? Oh, minimum dong. Lando tagod. Pwede mo apply sa imong gitrabahoan boss? Wala kay trabaho. Muhawa lagi ko boss kay gamay kay sweldo. Sige. Sige, pangalan mo. Jovel, boss. Ako sab si Binoy. Tagan ka sa address akong trabahoan, ha? Magdahan-dahan si mong mga papers. O, boss. Dawat ka na. Salamat, ma'am. Og, may mo ka na makasugod, Ugma. Salamat kay ma'am. Recorded by X Thunder Gaming. Mayo hinuon ka na dawat ka dong. Nalipay sa bita ko, day. Kay minimum ba yung sweldo? Ang pingi gyud imong trabaho diha ha. Aron magdugay gyud kasi imong trabaho. O, day. Oh, ikaw na yung bagong kauban mo din, bay? O, bay. Ako? Ilan na ba yun? Ilan ta? Ako yung si Danny. O kini si George. Inusa si Ryan. Inusa si Jan. Tawagalan ko ninyo, Jovel. Welcome, may Jumel. Salamat ninyo, bay. Salamat in taon. Kay, mga buutan na silang akong mga kauban sa trabaho. Dali rin silang nasuod na ko. Biden, kinsa na ang mga laki sa opisina karon? Karon ba mo kita na nila? Aw, ato na mga ahente ba eh. Kada sabado sila mo anhin sa opisina, aron mo rimit ba? Mga sila si Sir Philip, Arman o Christopher. Oo ba? Ano sila? Bay Jumel! Bay! Bay! Karoon hapon na. Pagkita. Ay, di lang ko bay dyan eh. Kay, wag ko kapanangid sa kong asawa. Tiyati lang. Nagserve to ni. O di mo sang mailhan na itong mga ahinti ba? Bitaw ay. Ay, kablakas gasto kay. Ngayon ortas mga ahinti ba? Sige. Sige, bay. Chat ko sa kong asawa nga makikitagay ko ninyo. Sabi na ko gamay ra tong imnon, bay. 5 lagi ni kakahon. Ay, gamay kayo ba yun? Dagan bita. Ito, sad. Swan. Sugda na nato ang tagay. Oh, sige, sir. Hapay mo utang na, sir. Pagkita. Kinida kay murag naay pulutan nga sinubang isda ug karne pod maayo. ay, sir, lela din mo sa bago namong kauban, sir. Si Jovel. Bay, si Sir Philip. Oh. Musta, Sir? Joel? Okay na, sir. Pislit niya akong kamot. Sige. Taga na ta, aron magkaulit ang sayo. Mayo pa, sir.
Di na ko uminom ha, kaya naigo na siya ko na. Hasta ko, sir, di na siya kuminom. Ipong na kayo ko. Kaya ako nalipong na sa giyo ko. Dan, pwede, ano lang kumatog? Okay, problema, sir. Ato ka sabi ka sa kwarto, sir. Sige, huwag dalawa niya ako kung di na makaya na ako, ha? Bye. Muli na ko, ha? Ay, magpauli ba kay kabihin na ba? Yan, kainom lang ka. Ay, latog. Ha? Kado kaya kung pauli ka, eh. Kainom ba ka? Eh, ko lang, imisis na yung asawa nga. Ay, lang ka matug. Asa mo kong tawag ba, Dako kaya kong kwarto, eh. Ito ka to sa pikas kwarto. Dukaan lagi na ko ba, sige. Una na kong tawag ninyo, ha? Yan lang katog, Jubil. Ba niya sabi na rin? Di na yun mada, sir, dukaan na yun kayo. Sige, ikaw good. Wala lagtog dito kay abo sa ning tiwaso ni Dan nga mong ginom. Kitsa mo ni gakos ni ko. Sir Philip, ikaw mo kunin nito pa na ko, sir. Yan lang kumatog, matapad ko nimo. Ha? Jubil. Sir, igakos mo kunin mo. Kay ko nimo, basag di lang ko sa kumuhato nimo, ha? Bayot ka, sir? Oo. Hindi lang ko nalatang nga bayot ko. Uganahan kay ko ni Jubil. Sir, kuhan ka na. Minyo ko, sir. May asawa taong ko. Nga naman minyo ka. Sa mga ginaanagod. Alam ko balibari sa kung gusto nga buhato nimo. Ihatag na ko ni mong tanan. Ha? Sir? Sir, imo mo na lang gikuhod-gud. Ayaw na guniti, sir. Wow, kayo sugili, boy. Buhiin na, sir. Sir, buhiin na. Huwag matagal ng 3,000. Alam pagsaba, ha? Ato rin ni. Sir? Ay, masakila sa gugos kung buhato ni mo, God. Di pa kaan na, magkakwarta ka niya, malipay pa ka. Ikaw, sir. Sige. Ikaw na ibahala na. Sige, kumbati na. Kadapaw. Hakay. Nadradyo kong Sir Philip ta. Huwag ko makabalipat. Ay! Gusto ba? Bay. Haka ba San? Huwag ko makabalibat. Saman, tagbagid si Sir Philip ni mo, no? Huwag ko magtuo nga. Bayot Sir Philip. Ayot si Sir, eh. Ikaw ginatripan niya ba? Di na ko, bay. Ha? Nakonsensya ko sa kong gibuhat, bay. Kasago sa kong asawa. Oh, likay na siya, bay. Oh, bay. Salamat kay sa iyong sweldo ron. Muhapit na lang ko og masod ano mas bahay. Jubil! Si Sir Philip? Asam ka pa ingon? Sir, mapawali na ko, sir? Ako na kang imbitahon dito sa downtown. Sorry, sir. Mapawali ko sa iyo ron kay napami delivery ugma. Sam ka? Maglikay na ka na ko? Sir. Dili na ko. Magtarong na ko, sir. Singuna na ka sayon? Sir. Ilang mga gusto nimo nga akong ibayad, ha? Ano makikuban sa kanako? Sa iliwa ko, sir. Huwag ko magkinahanglan sa mong kwarta. Dili na ko, sir. Jubil! Pila kahigayon nga nanghagad si Sir Philip nako aron iya kong ikauban. Pero hugot na nga akong desisyon nga dili na gid ko. Di na ko magpakasa kay nakonsensya na ko sa kong gibuhat. Hangtod nilabay ang pila ka buwan, akong hibaw-an nga gibalhin sa Luzon si Sir Philip. Nalipay sa ko aron di na siya magsamok pa nako. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao kadto mga higalang kaagi ni Javel nga taga Lanang, Davao City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga naguluhan. Pari, mahal mo raw ako. Mahal man kita. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglipot sa usakawi. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina.